Maigsoon mayong hapon kaning tanan. Kini si Brad Clive Kalimutan, makig-uban na sab kaninyo sa laing segment dinhi sa Kampana ang Tingog sa Kamingawan, usa ka programa nga naghatag og mga pagtulunan may tungod sa atong simbahan Katoliko. Panining hapon na karon ang atong segment usa kini ka entry gikan usab sa Confraternity of the New Apologetics, usa ka kahugpungan nga gikan sa Episcopal Commission on the Biblical Apostolate sa Catholic Bishops' Conference of the Philippines. Nining tungura makigsoon atong isbutan mao kining may tungod sa Santo Papa. Alam doon na may Santo Papa ang Katoliko isip atong gitawag nga universal leader sa atong simbahan na Katoliko. Ang atong Ginoong Kristo makigsunan atong hinumduman pagayo nga doon na say 12 ka apostoles o nining 12 ka apostoles dunay makita nato nga pangulo ug ang pangulo niini mao si San Pedro. Ug ang gahom ni San Pedro mao sa mga gahom ang anak karon ni Pope Francis. Kung unsa ang mga gihatag ni Kristo nga otoridad diha sa paghimo og mga balaod, ingon man pagplastar sa mga doktrina sa simbahan o yun mo sa pag-govern makaigsunan sa tibok simbahan isip pangulo, kini usab nga mga gahom anaa kini kang San Pedro. Ug unya gihatag usab kini sa mga sumusunod ug unya ana usab kini kang Pope Francis makaigsunan ang atong Santo Papa karon. Nindot mo nato nga atong Ginoong Kristo wala siya niingon nga maghimo o Biblia unya humaghimo basaha din ninyo. Ang Biblia usa kini ka initiative sa simbahan Katoliko as a move by the Holy Spirit nga maporma ang gitawag nato nga Old Testament o ba ini ang New Testament o kini makiigsunan gitawag sa atong simbahan Katoliko nga Biblia. But ang atong Ginoong Kristo ato makita mismo nga nagporma siya usa ka simbahan, usa ka katilingban ug dunay pangulo niini ug ang unang pangulo mao si San Pedro. Karon atong tan-awon unsa may doctrinal nga posisyon sa atong simbahan Katoliko mahitungod niini. Ang Vatican Council, the First Vatican Council makigsunan niingon, if anyone says that the blessed Apostle Peter was not constituted by Christ our Lord, that he, Peter, directly and immediately received from our Lord Jesus Christ a primacy of honor only, and not one true honor, not any form of jurisdiction, let him be anathema. Nga sa ito pa, giduso o klaro sa simbahan Katoliko nga ang gihimo sa atong Ginoong Kristo kang San Pedro, gihimo siyang pangulo dili lamang usa ka gitawag to nga primacy of honor or una siya diha sa pagpasidungog, kundi ang atong Ginoong Kristo gitagaan gid siya og jurisdiction, may dunay yoy ginsakupan ang atong unang pangulo sa simbahan nga mao si San Pedro makigsunan. Klaro ni sa mga mata sa simbahan Katoliko, klaro kini makigsunan ug mo ni ang posisyon sa atong simbahan. Ang primacy of honor, put pasabot nga wala siya real authority. Pangulo siya, and then that's all. No? Wala siya gahom. No? Wala siya gahom makigsunan. Wala siya power. Dili siya makabadlong, kumbaga, ni bisan kinsa. Dili siya maka-excommunicate, ni bisan kinsa. Dili siya makamando, ni bisan kinsa makigsunan. Apan ang primacy of jurisdiction, nagtudlo ka nato nga doon naging siya real authority diya sa pag-administer, no? Sa simbahan Katoliko isip administrator ang atong pangulo nga si Pope Francis makigsunan. Nasay gahom kanatong tanan sa mga obispo o ingon man sa tanan ka obispuhan sa tibuok kalibutan, sa tanan usab nga mga kaparian, tanan nga mga kamadrihan, tanan nga mga laygo, kanimo ug kanako ang atong mahal nga pangulo San Pedro o karon si Pope Francis, doon na siya gahom niya ng paagihan. So kini usa ka real nga gahom, no? Usa ka real authority
kung ma-feel nato ang power sa usa ka presidente sa Pilipinas, makita usab nato ang kini nga power na kini kang Pope Francis. Apan kini nga power dili siya makigsuonan civil, dili siya pareha sa gobyerno na ang isgutan may tungod sa ekonomiya, ang isgutan may tungod sa mga police power no sa atong gobyerno, ang isgutanan mga pagpadagan no infrastructures. Ang gahom ni San Pedro is ma-feel na to nga naagyo no real. Gahom ni Pope Francis ma-feel na to mahigson nga nausab ug kini diha sa hisgutanan sa faith and morals or mga hisgutanan sa atong kaluwasan or mga espirituhanon nga mga hisgutanan. Kanito dunay nagduso nga possible daw ang pangulo sa simbahan duha, si Pedro o si Pablo. Labi na gyud nga dunay kapistahan ni Pedro o nga ni Pablo kigsuonan nga dungan ang ilang kapistahan. Now, imagine kung duha ang pangulo sa usa ka kahugpungan. Boto nato duha ka Moses, then duha ang mag-decide kung mag-contrast ang ilang decision making. Dili maayo, no? Delikado. Makahatag kini og division sa atong simbahan Katoliko. Si Pedro o si Pablo, silang duha gi-honor sa atong simbahan sa lain-lain nga aspeto. Not as same leader o isip na dili isip duha ka mga lideres sa atong simbahan. Si San Pedro makigsuonan ang iyang giatiman lugar in terms sa iyang preaching power, pag-govern is more on the internal side of the church. Whereas si San Pablo, ang iyang giatiman mao ang mga misyon sa lain nga mga lugar nga iyang giatuan. But it doesn't mean nga duha ang pangulo sa simbahan from the very beginning. Kung duha ang pangulo, always unta usab duha ang successor. Mao na nga si Pope Innocent X in the year 647, iyang gi-reject nga kining idea gikan sa mga Jansenist. Nga ilang gi-propose nga duha ang pangulo sa atong simbahan, si Pedro o si San Pablo. So dili kana ang posisyon sa simbahan Katoliko. Tungod kay ang giingnan ni Kristo nga you are Peter, and on this rock I will build my church. Ang ato lamang San Pedro makigsuonan ang pangulo sa mga apostoles. Dugang pa sa atong simbahan, according to Christ's ordinance, Peter was to have successors in his primacy over the whole church and for all time, as defined by the First Council in 1869-70, First Vatican Council. It is heretical to deny that in virtue of the decree of our Lord Jesus Christ Himself, nga wala lugar matawag nato nga successor, usa kini kabutang nga dili tinuod makigsunan. Buot pasabot gitudlo sa atong simbahan Katoliko nga human namatay si San Pedro, doon na siya gitawag nato makigsunan nga mga successor na ay nipuli sa iya. Panahon na nato sa presidente sa Pilipinas na ay makita nato nga successor no gikan kay Emilio Aguinaldo o karon kana ang atong presidente lugar makigsunan kasamtangan kung nato siya i-trace back from the very beginning, musangko gihapon siya kang Emilio Aguinaldo. So dunay succession. Iunan usab ang nahitabo human lugar namatay San Pedro, doon naging nibarog the same nga position, the same nga power o the same authority nga naa sa atong pangulo simbahan nga mao si San Pedro. No, si Jesus Christ makigsunan gitawag po siya og the invisible head of the church. But masabot nga si Pedro is si pangulo, wala niya tupongi, no? Wala siya nakigtupong kang Jesus Christ. Kundi nagpabilin gihapon si Jesus Christ as the head of the church but invisible for the reason nga dili siya makit-an sa atong mga mata. Dili na to siya makita diha nga naglingkod no sa ex-katedra or lingkuranan, nagpromulgate lugar og mga balaod, naghimog declaration, naghimog pastoral letter. Dili na to makita ang atong ginuwanan. Ang nahitabo mao nga si Jesus Christ, invisible leader of the church, apan doon na si administrator o kini siya mong gitawag og visible leader, mong gitawag si the vicar of Christ. Siya ang nag-represent sa atong Ginoong Kristo. Kumbaga palugar na sa usa ka company ang president ni Lakaw, no? Unya manawag lang siya sa iyang vicar
kung siya ang decisions, kung siya mga unahuna, ipaabot sa tanan ng mga sakop. Ingon nga na sa mga kaigsunan, si Kristo always siya ga-guide kang San Pedro nga dili masayop in terms of faith and morals. Muna nga sa kasaysayan sa simbahan, from the very beginning, walay Santo Papa. Imagine, walay Santo Papa nga nakatudlo, naka-declare o usa ka heretical teaching. Say for example, himo siya og formal nga declaration ani nga teaching, then after na deklarar na klaro nga heretical, erroneous, sayop di ay ang iyang teaching. Walay Santo Papa nga nakahimo niya na in terms of faith and morals. Muna makita nato ang pag-uban ni Kristo diha kang San Pedro. We feel the leadership of Christ. We feel the power of Christ's authority diha sa Santo Papa makigsunan nga mao ay nagrepresent sa atong Ginoong si Kristo. Muna nga Santo Papa gitawag nato siya og the visible head of the church. Ang atong Ginoong si Kristo gitawag to siya nga the invisible head of the church kay dili nato siya makit-an. Pero wala nagpasabot nga gipulihan ni Pedro, wala nagpasabot nga gipulihan ni Pope Francis ang atong Ginoong si Kristo. O nakigtupong siya, no? Kaya mo man yung mga accusations sa uban nga si Santo Papa lugar, no? Sa Pope Francis, equal niya ang iyang kagwaliyon kang Jesus Christ. No, never. Walay Pope nga nag-declare nga equal siya in authority makigsuunan sa atong gitawag nga Ginoong si Kristo. Always siya subordinate, always siya makigsuunan ilalong ubos sa atong Ginoong si Kristo. Kana ang kamatuoran. Now, sa Catechism of the Catholic Church, number 792, yun dari, Christ is the head of this body. Si Kristo ang head sa iyang lawas ng maong simbahan. Christ is the head of the body, the church. He is the principle of creation and redemption, raised to the Father's glory in everything. He is preeminent, especially in a church through whom he extends his reign over all things. So ito pa ang principle of creation, principle of redemption, nagagikan gihapon sa atong Ginoong Kristo. O sa iyang pag-reign dir simbahan, mo niyang gigamit to extend no ngadto sa uban. So nagpabilin ka si Kristo magigsunan ang head, ang pangulo sa simbahan, apan invisible, but pasabot nga dili siya makit-an sa ato mga mata. Di na to siya mahikapan karon. But we feel his power, we feel his authority gikan kang San Pedro. Now, biblically speaking, kaigsunan, sa Juan 21, 15-17, John 21, 15 to 17. Jesus said to Peter, "Feed my lambs, feed my sheep." So muna yung drama, no? Tingnan ni Kristo si Pedro nga, Pedro, do you love me? Gihigugma mo ba ako? And then itubag si Pedro nga, oo, Ginoo, gihigugma ako ikaw. So now statement, feed my lambs, and then feed my sheep. So makita ito ang diferensya sa lambs o the sheep. Ang sheep nag-refer, no, sa mga interpretation sa mga theologians na to. Nag-refer sa mga clergy, din ang mga lambs, kita nga mga lay makigsunan. So ang mga lambs, ginatiman usab sa mga sheep, no, mga ginikanan in a different way. And then, kitawag ito nga Pedro, yung gitugyan sa ito Ginoong si Kristo, feed my lambs. Sa ito pa, ang owner sa flock, no, si Kristo. Yatagaan niya o instruction si Pedro to feed sa iyang lamb mismo. Now, kining gitawag na ito kaigsunan nga lamb, no, or sheep. Biblically speaking, nagpasabot kini sa katawhan sa Ginoo. Nakini sa John chapter 10, ang panon, no, the flock of God makigsunan. Nagpasabot kini nga ang atong Ginoo mao'y tag-iya sa panon. Siya ang tag-iya sa gitawag nato nga flock. And then sa Jeremiah 3 verse 15, to feed means to feed with knowledge and understanding. So makita nato nga dili ni basta-basta pa yung feed my lambs. Kay
sa Jeremiah 3:15, to feed means to feed with knowledge and understanding. So kaning flock sa Ginoo, no? Salmo 79:13, the flock of God nga maoy ipaatiman niya kang San Pedro to feed with knowledge and understanding. Dosabot nga diya sa iyang pag-rule, pag-govern sa simbahan. Muna sa Acts 20:28, nakiksunan mo nga power, no? Nahimo siyang overseer sa entire church, sa tibuok simbahan katoliko. Siya ang mag-atiman, siya magdumala niini on behalf sa atong Ginoong Hesukristo. Kini ang pagtulunan sa atong simbahan katoliko, kini ang pagtulunan diha sa Biblia. Muna makita na to ang pag-change sa name ni Simon ngadto sa pagka Pedro is not only a joke. This is not let's say ordinary nga pamaagi sa pag-change, kundi intentional. John chapter 1 verse 42 ato makitan. Thou art Simon, the son of John. Thou shalt be called Kephas. Kining word ni Kipam kay isunan, it refers to a huge, it is a mountainous rock. Dako kay siya nga rock makigsunan. Magikan sa pagka-Simon, gihimo siya, gitawag siya nga Pedro, and this is very significant nga nagpasabot og dako kayong bato. Sa Greek, ang small nga bato gitawag og letos. No? When you say Petra, it means a rock. No? Dako kay siya nga rock makigsunan. O nagpasabot kini sa usa ka foundation. Dili maguba, no? Dili maunsaay. O diri sa Matthew 16 verse 18, mo ni pinaka-importante kaayo nga passage or versikulo. Kay ang gitagaan mo gud niini wala lain kundi si Pedro lamang ang gitagaan niini. Muna tong batayan ha. Kining nasa Matthew 16:18, gihatag lang ni kang Pedro, wala ni mahatag sa uban nga mga apostles. Unsa may ingon? You are Peter, and on this rock I will build my church. Ikaw si Pedro, o nining bato, tukuron ko ang akong iglesia. Makita ito makikisunan nga ang paglitok sa Panginoon si Kristo, dili ni siya ordinaryo nga mga butang. Dili kini siya o sa ka-joke, kundi doon ay lawom kay nga katuyuan ngano nga gitawag si Simon o usa ka Pedro, o diha sa iya gitukod ang iglesia, you are Peter, and on this rock I will build my church. Di mo siya nga usa ka rock, diha sa iya gitukod ang simbahan. O makita natong kigsunan nga si Pedro lamang ang sultihan ini. Pinasahi kaysa uban nga mga apostoles. Wala kini gihatag makigsunan diha sa mga apostoles. Mo na makita nato ang iyang primacy, meaning superior siya kaysa uban nga mga apostoles. Superior siya makigsunan. Unang sumpay pagid ini sa 19, Matthew 16:19, gihatag ni Kristo sa iya ang mga yawi sa gingharian sa langit, the keys of the kingdom of heaven. Unya sa mga rabbi, kini magong yawi o sa kini ka rabbinical term, no, ang yabi, nga nagpasabot og power and authority sa pag-govern ni Pedro sa iyang katilingban sa Panginoon si Kristo. Importante ni, kaya apil nini ang executive power, legislative power, o judiciary. Kini nga mga power makigsunan ang paghimog judgment, paghimog mga balaod, o pagpatuman unsay ang ngayan ipatuman diha simbahan. Na kini kang Pedro sa iya lamang gihatag, wala kini mahatag ngadto sa uban. Sa ato pang fullness of priesthood, na diha kang Pedro makigsunan as a form of participation as an ordained priesthood, na diha kini kang Pedro as in full sa katarungan nga siya lamang ang itagaan sa Yahweh. Wala kini mahatag ngadto sa uban ng mga apostoles. Og makita nato no nga kining mga butang nga makigsunan, doon ay mga significant nga mga lines nga gibuy-an atong Ginoo. Sama sa Matthew 7:24. The rock means unshakable strength. Dili gid siya matumpag, of which is the guarantee, like a house built in a rock foundation. Man sa Matthew 7:24. Si Pedro karon gihimo siya nga bato. Then diha ang simbahan gitukod makigsunan on this rock. The church was built on the rock, and Peter was the rock. Ngunana ang makita nitong statement.
But pasabot nga dili ni magguba nga rock magigsunan. Dili siya magguba for the reason nga very strong siya sa iyang pagkasya outside Christ. No. The strength of the rock comes from Jesus Christ. The cause of the power of the rock makigsunan, the cause of the authority of Peter comes from Jesus Christ. Muna nga dili maguba, dili mapukan ang bato. No? Usa siya ka rock foundation nga dili maunsa o dili mapukan. Sa Matthew 10 verse 2, no? Usa ni siya sa mga significant kay nga mga verses sa Biblia. Sa katarungan nga ginadin niya ang listahan sa mga apostoles. Sa pag-ila-ila lugar, in terms of gitawag to meeting or acquaintance, una ang pagkainilhanay ni Andrew o ni Jesus Christ. Pero usas sa mga maobserbahan ning tunguran, usas sa maobserbahan nga sa list of the apostles naguna ang ngalan ni Pedro. Prima apostoli, the prime, the first among the apostles. Muna ang intentional kayo, makita gyud makigsunan no, nga intentional ngano man nga na may mga tao nga una lugar na hinagbo ni Kristo. Nganong kang Pedro man ang ngalan nga una gisulat. Kini magong first makigsunan, daw kini og impact no diya sa mga Hudiyo. Say for example sa pamilya, ang first son, ang unang anak, doon na siya authority. Ang entire nga inheritance ang ginikanan i-entrust sa iya ug siya ang mo-manage ani ngadto sa iyang uban nga mga igsoon. The first son was an offering. Kung nakaning first makigsunan sa listahan, nani gitawag nato nga significance diha sa mga Hudiyo. Ug ang listahan sa mga apostoles nga si Pedro ang nag-una, nasa sa first nagpasabot makigsunan nga gitugyanan siya og leadership ngadto usab sa uban nga mga apostoles. Matthew kapitulo 10 versikulo 2. Makita nato ang iyang primacy, ang iyang pagkapangulo diha pa lang sa listahan sa mga apostoles. Then another line sa atong Ginoong Kristo importante nindot kayo. Sa Luke 22 verse 32. Unsa ingon sa atong Ginoo? Niyon atong Ginoo, Jesus will pray for Peter, no? And ordered him to strengthen the brethren after his own return. Gingnan niya si Pedro. Pedro, iampo ko ikaw og liguna ang imong maigsoon. Sa to pa nga ang focus ni Kristo sa prayer pag-strengthen na kang Pedro. Then from Peter, siya ang mo strengthen pod sa iyang mga igsoon sa uban nga mga apostoles. Makita na to di iyang primacy. Nganong siya man ang unahon? Tungod kay siya na diha ang gitawag to pagtukod sa iya sa simbahan magigsuonan. One person is needed and this one person will be the one to strengthen others. Iunana ang nakita nato makigsuonan nga pamaagi sa atong Ginoong Kristo sa pag-reveal sa primacy of St. Peter or sa pagkapangulo ni St. Peter. Ang pamaagi simbahan Katoliko gina-discern nato ang scripture. Ginatan-aw pa ang scripture uban sa sacred tradition kung unsa ang mga kamatuoran nga mulugwa niini o kini nakita gyud nga ni gawas ang kamatuoran. Klaro gyud na si Pedro dunay primacy among other apostles, na si Pedro makikigsunan usa gid sa ka pangulo sa simbahan ngadtong panahon. So ayang pagkapangulo, again, doon na siya power, executive power, legislative power o judiciary. Ng authority diha sa iyang katilingban nga gipormas ng Ginoo, gitugyan niya kining gahom ngadto kang Pedro. Kaya iya manggi sugo si Pedro to feed my lambs, to govern the lambs or the flock of God. Now, after lugar sa resurrection and ascension sa ato Ginoo, unsa may mga panghitabo simbahan? Makita nato nga ni prevail ang gitawag tong primacy of Saint Peter, ang iyang pagkapangulo. Sa panahon sa Pentecostes, Acts chapter 2 verse 14, mutong nanago sila, nangahadlok pa ang mga apostoles o niya during the ascension, naingon nga atong Ginoo, ayaw sa among pagsangyaw, ayaw sa panglakaw until the power that comes from heaven, which means the power of the Holy Spirit will come
will come upon you. Moabot nganha kaninyo. On the day of Pentecost, experience sila ang glossalia, the gift of tongue. Ang mga tao nga naminaw sa ila bisan different lang language, ilang pagdungog sa mga apostoles magkaigsunan, ilang language ang ilang nadungog. So munang dako kay nga katingala, no? Amazement sa uban nga mga tao ang nahitabo sa mga apostoles during the Pentecost day. Then makita sa St. Peter. St. Peter was the first to proclaim the message of the Pentecost. Si Pedro ang nibarog, no? On behalf of the entire community, 120 people at the time. Si Pedro ang stand up. Siya nagbarog. Behind makigsunan ay mga kauban. Siya ang nag-una, nag-proclaim sa pulong sa Ginoo, representing the entire community. On behalf of the entire community, si Pedro ang unang ni istorya makigsunan. Sa Acts chapter 4, verse 8, ang ato pong San Pedro, siya ang nibarog sa konsilyo, no? Ito sa konsilyo, yang dipinsahan, yang explain ang atong Ginoong Jesucristo. Siya ang stand makigsunan on behalf sa mga apostoles nga uban, on behalf sa uban nga mga sakop sa simbahan Katoliko. There was Peter nga mo'y nibarog makigsunan. Makita nato ang iyang primacy anang tungor. San Pedro pod ang unang nga ni-accept og sa pagan paingon sa simbahan. Kaya ang mga members ng pangatungora lugar, mga Jewish converts man, no? Mga Hudyo nga nahimo sila nga mga Christian. Now, ang next question, what about the pagans? Now, there was this person, Cornelio. Nakikita si Cornelio vision, ipatuan niya si Pedro. Si Pedro po, kita po siya vision sa anghel, makigsuuna, no? So, silang duha, no? They vision si Pedro, napoy vision po si Cornelio. And then, ang vision ni Pedro is mga mananap nga mahugaw, nga mo gikaunon sa mga pagans. Niya mukaon si ipakaon si Pedro, no? Paniyon si Pedro, dili ko mukaon ani. Paniyon ang mensahe sa Biblia nga malinis na ni. Busa ayaw isipa nga hugaw ang gihimo sa Ginoo nga malinis. Because of food. Muna nga si Cornelius isip sa kapigan should not be considered unclean because of what he was eating. Dili dapat ilhon nga hugaw si Cornelio tungod lang unsay iyang gikaon. Muna nga si Cornelio was accepted in the church and it was true Peter ang first entrance of the pagans paingon sa atong simbahan Katoliko, pamilya uban nga mga converts sulod na sa simbahan Katoliko pinaagi ni San Pedro makigsunan. Then doon na po inhitabo nga council, the Council of Jerusalem. Sa Council of Jerusalem muni ang mga Christians kung ang mga pagans nga nahimong Kristohanon sunod ba sa balaod ni Moses. So kinsa may nadito ang mga apostoles and they believe with the Holy Spirit naguban kanila. And then there was Peter mo nag-preside makigsunan sa gitawag nato nga konsilyo. Mo na nga makita nato yang primacy aniyan ang mga panahon na sa panahon nga atong Ginoong Kristo ato ana sa gingharian sa langit. And then ang next makigsunan human lugar mamatay si Pedro unsa man end na bantanan. Bot bay pasabot nga ang leader sa simbahan one time lang event, one time era, human mamatay si Pedro. Tapos human sa bantanan. Dili una nang kabuton sa Ginoo. Muna nga ang simbahan Katoliko nagtudlo nga if anyone denies that in virtue of the decree of our Lord himself, Blessed Peter has perpetual successors in his primacy over the universal church. Kung dili ka mo to nini, let him be anathema. Declaration kini sa First Vatican Council. Nga San Pedro, doon na say mga successors. Doon ay nipuli saya. Human siya makigsunan, mamatay. Doon ay pangulo ang simbahan, gitawag successor ni San Pedro. Sa Biblia, wala kay ni makita kinsa ni puli kay buhi pa man San Pedro. Wala man na record sa Biblia na matay San Pedro o therefore na ay nipuli. But sa kinabuhi sa mga apostles, so maning tawag to nga part ni sa secret tradition. Kinabuhi sa mga early Christians, nakita na klaro o nadawat simbahan hangtod karon
nga human di ay si Pedro namatay, doon na di ay nipuli kaniya nga leader. Ug ang leader mismo was chosen by Peter and also by St. Paul, no? So ikaw na nakanindot, no? Ang practice sa una, before mamatay ang usa ka pope like Peter, doon na siya gipuli. Okay? So eventually nahitabo man lugar nga una nung namatay tong gipili nga successor nga mopuli unta, so daghan ang pili in advance nga mahimong successor, and you are called cardinals. So doon na tayo mga cardinals karon. O kini mga cardinals, sila na ang mag-elect. Sila na mag-elect makaigsunan. Kay sila ang gi-prepare in advance nga maoy mo take over mahimong successor sa usa ka Santo Papa. So kini ang pagtulunan sa atong simbahan Katoliko. Usa kini ka the faith or definitive teaching nga according to Christ's ordinance, Peter is to have successors in his primacy over the whole church and for all time. Now, makita to sa Matthew 16:18. You are Peter, and on this rock, wala yun nga, you are Peter and upon you. No? This is a play on words. You are Peter, and on this rock, I will build my church. Sa ito pa, ang established ni Jesus Christ is ang papacy. Kaya kung niyon si Jesus Christ na you are Peter and upon you, so dito na kang Pedro taman. Pero ang yun ni Kristo, you are Peter, and on this rock, I will build my church. So ito ba, the entire papacy, doon na yung mga successors sa San Pedro magkaigsunan, kini ang established sa atong Ginoong Kristo. Si Pedro ang una nga nahimo nga Santo Papa sa simbahan. Una na kay importante, no, ang mga line diha sa Biblia. Now, ang mga ancient records lugar, no, mga ancient records atong simbahan Katoliko, like the records of St. Irenaeus, yang gi-present kigsunan. Nga matod pa, at the ancient records of the Roman bishops which have been handed down to us by St. Irenaeus, Julius Africanus, St. Hippolytus, Eusebius, also the Liberian catalog of 354, placed the name of Linus directly after that of the Prince of the Apostles, St. Peter. These records are traced back to a list of the Roman bishop which existed in the time of Pope Eleutherius about 174. Sa ito pang ilang gihimo, no? St. Julius Africanus, St. Hippolytus, Eusebius, uban pa. Ilang present ang listahan, no? Sa mga successors ni St. Peter ug ang nisunod di kang San Pedro, mao di ay Selinus. Sa ito pag i-acknowledge these early Christians nga naagi di ay nipuli kang San Pedro makigsunan. Human namatay San Pedro, naagi di ay nipuli kaniya. Dili kini siya ma-deny, no? Kaya ang atong Ginoong Kristo ningon di siya nga, I will be with you till the end of time. So Christ is with us in different forms. Christ is with us through the leadership of the Pope from the very beginning till the end of time. Bot pasabot nga, kung mamatay ang Pope, then another Pope mupuli, because Christ is present with the Pope and in His church till the end of time. Matthew 28:19 verse 20. So dili ni siya malalis, no? Dili siya malalis makigsunan nga kamatuoran nga gisuldes ng Ginoong Kristo. Kaya siyempre mamatay man ang usa ka Santo Papa. Mamatay man San Pedro, mamatay man si Linus, Pope John Paul II, mamatay, no? Pope Benedict XVI, mamatay gihapon. Pope Francis eventually mamatay gihapon. So muna makigsunan nga ang mahitabo dili pwede nga mawala mahana ang simbahan together with them. Naay mo puli nga Pope. Nga of course guided by the Holy Spirit, kung kinsa nga Pope ang mupuli nga ma-preserve ang faith and morals o mapadayon kini nga maprotektahan o be guarded till the end of time, meaning sa pagbalik na sa atong Ginoong Kristo. Muna ang simbahan Katoliko makigsunan, nagtudlo kanato nga the successors of St. Peter in the primacy are the bishops of Rome. So kinsa maning mga successor ni St. Peter? Mo sila ang gitawag kaniadto nga mga obispo sa Roma. So ba obispo ka sa Roma, buot pasabot nga naa kay primacy. You are superior makigsuonan compared lugar sa uban nga mga sakop sa atong simbahan nga Katoliko. So again, no, si St. Irenaeus yan yung gi-present, no? Matod pa niya,
the blessed apostles Peter and Paul, having founded and built upon up the church of Rome, no? Sa Islaman nga to sa Roma, San Pedro ato sa Roma, San Pablo ato sa Roma, porma sa simbahan, handed over the office of the episcopate to Linus. Nga si Pedro o San Pablo sa ilang giporma ang simbahan do sa Roma, ang otoridad sa pagkapangulo, ang ilang napilian nga may mupuli kang Pedro, no, silang duha nagpili, mao si Linus Makigsunan. So kini lugar nga butang, klaro ni no, diha sa matawag na to nga mga mata sa atong Ginoo, sa atong simbahan, klaro kayo nga doon na gid successor Makigsunan ang unang pangulo sa simbahan Katoliko, no? Si San Pedro, doon na day successor Makigsunan. O nagpadayon ang mga successors hangtod karon. Wala kini naputol o wala kini maunsaay. Kini mga butang nga importante kayo kay kung walay successor si San Pedro, sa may mahitabo sa simbahan Katoliko. Walay leader. So kanya-kanya ang mahitabo. Mahimo siyang usa ka kuyaig kayo nga simbahan. Another document ang kang Saint Cyprian o usa gyapon ni sa nag-prove Makigsunan nga ang simbahan do nagyoy mga pangulo nga nagparayon. Sa right half sugan, no, nga gi-state ni Saint Cyprian, ningon siya, the Lord says to Peter, I say to you, he says that you are Peter, and upon this rock I will build my church, and the gates of hell will not overcome it. So kini no statement ni Saint Cyprian Makigsunan. Yang gi-quote ang Matthew 16 verse 18. On him Peter, he builds the church. Yang gipormang simbahan diya kang Pedro. Belief sa mga early Christians. And to him he gives the command to feed the sheep. John 21:17. And although he assigns a like power to all the apostles, yet he founded a single chair or cathedra and established by his own authority a source and intrinsic reason for that unity. If someone today, no, patay naman San Pedro ng tunguran, someone today does not hold fast to this unity of Peter, can he imagine that he still holds the faith? If he desert the chair of Peter upon whom the church was built, can he still be confident that he is in a church? Ayang punto mao nga, kung dili to huktan ang unity, the same thing during the time of Peter nga nay pangulo, then dili ta makasiguro nga the same pa ang atong pagtuo. Dili ta makasiguro sa unity sa simbahan kung dili to huktan ang susamang pagtuo Makigsunan niadtong panahon nga si Pedro dunay pangulo, o kini nga unity is applied, no, is applied Makigsunan didto sa gitawag nato nga pangulo sa simbahan sa panahon ni Saint Cyprian. Nahitabo sa Council of Sardica. Then nagmantala sila nga kung doon na ganay kaguliyang sa simbahan, doon na kaguliyang simbahan, atong balikan ang pamaagi panahon ni San Pedro. Kay ang obispo sa Roma, no, the Bishop of Rome, magpadala o delegate pagsulbad sa ka-particular nga problema o kung mahimo nag-judgment ang Santo Papa. Say for example, Pope Julius at nga time sa Council of Sardica, kung say judgment sa Santo Papa, kung say declaration sa Santo Papa, then case is over. Warning yung Santa Gusan nga Roma, Locota Est. Istorya na ganing Roma, madeklarar na, case is solved na siya Makigsunan. Si Saint Jerome, no, ang nag-translate sa Biblia from different languages into Latin, maningitaw to Latina Vulgata. He was one of the most respected church fathers o great thinker, prominent person sa iyang panahon. Sa may ingon. Ano yun si Saint Jerome about kang Pope Stephen was the Blessed Peter's 22nd successor in the See of Rome. Sa ito pa nga, iyang klaro, no, na kini si Pope Stephen mo ni ika-22 nga sumusunod ni San Pedro. So gikan ni from the very beginning, nag-observe na sila, nag-respect na sila
nagsanong na sila, they were adhering to an authority of the successor of St. Peter, nga the same of power ni St. Peter makigsunan, the same of gahom ni San Pedro. Ilan na din practice, dili na nigi bago pa nga karon lang na Pope Francis, na Pope John Paul II, na Pope Benedict XVI. But this kind of practice and mind, no, from the very beginning, i-practice na niya sa mga early Christians. We have to adhere sa atong Santo Papa. Kung atong mga obispo, they are also adherent to the Pope. So we have to obey our bishops. We have to obey also our parish priests. Yung mga parish priests na to representing also the power in a different form, different level, the power of the bishop, and of course, the power of the Pope, and the power of Jesus Christ. Now, ang usa sa mga gitawag ng magkaigsunan, no? Nga usas gi question, gitawag ba si San Pedro o Santo Papa? Actually, kining title nga Pope, later na niabot, no? Later na niabot ang title nga Pope. Pero dili kini maka-deny, makigsunan sa gitawag nato nga pagkapapa ni San Pedro. Kini mga itong pagkapapa, simply meaning gitawag nato amahan, and then himuan siya acronym nga Petrus Apostolos Potestatem Accipiae, meaning Peter accepted the power that makes him the Pope or the Papa. Ang hatagan sa Yahweh, according to Isaiah, ang hatagan sa Yahweh will be called a father. And Peter also received the key, and he is also rightfully called a father, not equal with the God the Father, but our spiritual father. Maning yung San Pablo sa 1 Corinthians 4:15. There are also spiritual fathers. O ang atong spiritual fathers, man atong mga pari, mga obispo, and of course the Pope, mga kaigsuonan. Nung gitawag siya Papa, amahan. Meaning usan na to siya ka spiritual nga father. Although nga kining word nga Papa, gigamit ni sa lain lugar ng mga obispo kaniadto, pwede gatawgon nila o Papa makigsunan until such time, no? There was a time in the 11th century nga doon ay gitawag na tong appropriation of terms nga word nga Papa or Pope ato lang i-assign sa gitawag og Bishop of Rome, Pangulo or Obispo sa Roma, nga mao'y successor San Pedro, o ang Obispo sa Roma is also the bishop of the entire or the head of the entire church sa tibuok kalibutan. So muna karon nga ang word nga Papa lugar, ang word nga Pope, diha gid siya appropriate o tawagon lamang ang Obispo sa Roma nga Papa, at the same time siya ang head sa atong simbahan. But the idea, the essence of being a Pope, wala nagsugod diha lang sa 11th century. Nagsugod kini mismo kang San Pedro. Ang development of terms lang ang nahitabo makigsunan king wala namang simbahan Katoliko. Say for example, ang entire scripture gitawag ba siya nga Bible? Wala man. It was in the time of Pope Siricius nga tawag sa Bible. So doon ay mga pag-appropriation sa mga termino. Unsay angayan gamiton, unsay angayan tawgon. Kana ang pamaagi sa atong simbahan Katoliko. Muna nga si San Pedro, Papa gyud kay siya. Essentially, tungod kay tagaan siya Yahweh, tungod kay siya pangulo sa simbahan makigsuonan, the visible head of the church, without lugar sa sabot gi-contest ba niya ang God the Father, gi-contest ba niya sa iyang leadership si Jesus Christ, dili kana ang realidad. Ang realidad nahimo siyang subordinate gihapon sa atong Ginoong Kristo makigsuonan. Muna nga unsay mind ni Jesus Christ is also in the mind of Peter in terms of faith and morals sa pag-govern niya diya sa simbahan. Kung kita untang doon na tayo one mind with the church, may kitawag Syntheticum Ecclesiae, nga atong tang hunahuna, atong sa mga kasing-kasing, isa lamang usab diha sa atong simbahan nga Katoliko. So kini ang mga butangan mag-igsoon atong pasabot pag-ayo, no? Tungod kay dahil lain man ang mga pamaagi o ang simbahan Katoliko, unique ang iyang pamaagi. Usa nini ang paggamit sa gitawag title nga Pope as an honorific title na gihatag sa head of the Bishop of Rome, at the same time maupod ang head sa atong simbahan nga Katoliko. Usa sa mga Christian, nakaadto ba si Pedro sa Roma kay first Bishop of Rome ka siya? Now kini gi-contest ni sa daghan kay nga mga non-Catholic scholars. But ang mga
Even Protestant scholars usab makigsunan, no? Mismo mo ni kuan na to. Nakita gid nila ang kamatuoran. Ni support sila o ni concede sila nga si San Pedro nakaadto gid sa Roma. Si Cave sa iyang libro nga Literaria number 1, niya said The See of Peter, ang opisina ni San Pedro. Dito niya giplastar sa Roma. Wala na question, no? Like Harnack usa kini ka scholar sa iyang statement makigsunan ningon si Harnack, it is no longer denied by any writer or way that Saint Peter visited Rome and suffered martyrdom in Rome. However, to some of those who admit that he taught and suffered in Rome deny that he was ever bishop of the city. So ang umang lugar niyon nga okay nakadto sa Roma, o di sila motuo nga nahimong obispo si San Pedro. Di sila makadawat na. Siyempre, kung ilang dawaton nga bishop si St. Peter sa Rome, it will follow logically na bishop po si Peter sa entire church. And therefore, the Pope is also the bishop and the head of the entire church. And if they're non-Catholic Christians, they might be forced or compelled na magpasakop sa simbahan katoliko. Manang uban, dili sila mudawat nga San Pedro is the head of the church, pero ang reality, ang historical fact nga si Pedro nakadto sa Roma, dili siya ma-deny ni bisan kinsa makigsuonan. So muni ang entirety sa atong teaching sa atong Santo Papa sa atong simbahan katoliko. Si Kristo ang iyang giporma usa ka simbahan, usa ka katilingban, usa ka magisterium, mga teachers, mga obispo, mga apostolis makigsuonan mga obispo. Unya nining mga obispo dunay ilang head, kana mao si San Pedro. Ang mga obispo sila ang successors sa mga apostles. So before po lugar nangamatay ang mga apostles, doon na po yung mga nag-succeed sa ila. Sa dihan nangamatay sila, nagparayon po makigsunan sa ilang authority. O San Pedro po, no, sa pagkamatay San Pedro, doon na po yung mga successors o kini karon ang gitawag na to ng mga Santo Papa. Wala ni bugto, no, sa linya sa history in every century, doon na ginay mga Santo Papa sa atong simbahan. Dalang siguro yung mga short time nga walay pope, kaya wala pa yung na-elect. Doon ay mga panahon nga doon ay mga chaos nga doon ay napildi sa election, dili makadawat. Okay, normal, human as we are. But doesn't mean nga walay pope ang nga time. Ang simbahan makigsuunan ni Agi, no? Ni Agi siya sa lalain ni mga pagsulay. Bisan diha sa label sa mga pope, but ni stand gihapon siya sa katarungan nga ang Ginoo man nagupot aning simbahan. Si Bishop Dael paingon siya kaisa makigsuunan sa gitawag nato nga sa Rome kay mag-study, and then nakita niya nga doon na mga balita about the scandals of the church. Apan kini mga butangan makigsuunan, nakita niya kung wala pang Ginoo ani nga simbahan, dugay ra ni nabungkag nga simbahan. Apan tungod kay naay Ginoo nga nag-uban, no? Naay Ginoo nga nag-uban. Kini nga simbahan makigsuunan nagbarug, nagpabilin nga wala na unsa tungod sa Ginoo nga nagig-uban kanatong tanan. Kini nga mga kamatuoran importante. Kaya kung ang simbahan katoliko dili pa gitukod ni Kristo, wala pa rubalan ni Kristo, lugar rin nahugno, lugar rin nahagba. Apan ang kamatuoran, ang idea nga nagpabilin kini nga nagbarog, despite sa mga trials, it means God is in His church, and even the gates of hell shall not prevail in this church, because this church, this very church, the Catholic Church, the Roman Catholic Church, is the church founded by Christ, ug ang deposit of faith anaan niini. Ang simbahan mo nagdala sa Biblia sa kalibutan. Ang simbahan mo naka-witness from the very beginning till now. Muna nga leadership sa Pope is very important, nga mohatag og unity kanatong tanan nga mga Katoliko. Ayaw sa paminaw diya sa mga kilid-kilid do, mga issue o sabay nga mga issue din ha sa simbahan dahil kay garis of issue from within and without. But we have to look for the unity nga dili po by chance or salag malamang nga si Pope Francis ang nahimo natong Santo Papa karon. It was guided by the Holy Spirit. Ang Holy Spirit nag-uban kaniya magisunan sa paghatag og mga giya sa simbahan. The wisdom that comes from Christ mo nag-move pod kang Pope Francis. Muna nga kung naay makita niyo issue about sa Pope, tanawa sa una ang wisdom. Ngano man nga kini man ang mga statement sa Pope. Kaya din siya attack. Ayaw sa dito
matawag nato magigsunan nga dito pa rin ka mo-comment negatively sa atong Santo Papa. Look at first, like Amoris Laetitia, look at first the wisdom aning matawag na to nga article or aning letter sa atong Santo Papa. Ay din ka tanaw ni mga negative din. Refer to the experts. Dili kay diha lang nga magtanaw-tanaw pod sa mga naghatag og mga negative comments nga wala kakabalo asa gikan o asa paingon. So aron po pag-support makigsunan sa among program, you can also like and share and then click also the subscribe button. Kanini pagiha, you're helping the ministry of the New Apologetics. We are presenting the truth. We are presenting the mind of the church without the intention of offending the feeling of others. And yun si Pope Francis, present the faith, present the doctrine, not as a condemning doctrine, but as a doctrine of love, because the word of God is a word of love, embracing, welcoming everybody na kigsunan. Kini na lamang si Brad Cliff kalimutan maingon. Daghang salamat sa imong pag-uban kanato nining adlaw karon. O ginaot na sa uban pa nato nga mga presentations ana gihapon kamo makiguban diha sa mga pag-ampo o ingon man makigsunan sa padayon nato nga pagpanaw uban sa atong Ginoo. Sa ngalan sa mga kauban sa Confraternity of the New Apologetics, ayon man sa atong mga kauban sa tingog sa Kamingawan, kini si Brad Cliff kalimutan miingon, ang Ginoo kanunay yung kamunalangin kanatong tanan. Mga Amahan, Anak, ng Espiritu Santo. Amen.